Maayong udto sa inyong tanan diha, mga amigo ug amiga. Na ako diri sa bukid. Ibalo mo unsa akong giatngan nga nagpungko ko diri. Kani ako. Oh, tan-awa ninyo. Mao ni akong paniudto karon. Kay nakalimot man kog dalag bugas ganiha. Kita man kog saging diri nga mga hinggan. Ako na lang gilungag kay layo kayo, no, 2 ka kilometro kapin kung mobalik pa ko nya, kusog pa gyud kayo ang ulan. Mao ni problema na ako diri og kanang magdali-dali bitaw ta gikan sa ato ang balay, gikan sa baybay, nagdali-dali ta hantod malimtan na lang nato atong baon. Kani laging paingon na gyud ta ani. Paingon na gyud ta katiguang. Di mo gyud nato malikayan. So na may daghan diring mga makaon-kaon. Oh, saging na pod. Oh, tanawa ninyo. Oh, mao ni akong paniudto ron. Pero di man gyud ako ni mahurot. Ako na lang po ning dalon sa baybay aron makakaon to akong mga bata gikan sa eskwelahan. Mao nang sana akong paniudtohon kun dire kay dahil daghang karlang diri kung gusto kong mukaon og karlang. Sa pagkakaron, mao lang sana akong ipakita sa inyo, no, og maayong udto sa inyuhang tanan.